Sa mga AD 34 kadto, dito sa Amerika, kusog kaayong mga unos, mga linog, mga sunog, ug mga lunop ang saksi sa pagkalansang ni Hesukristo sa Jerusalem. Samuel. Wala unta nato isalikway ang mga propeta. Alaot kini nga katawhan. Alaot ang mga lumulupyo sa tibuok yuta, gawas kon sila maghinulsol. Ug daghan nga dagkong kalaglagan akong gihimo nga muabot ni ini nga yuta ug ni ini nga katawhan tungod sa ilang kadautan ug pagkasalawayon. O kamong tanan nga naluwas tungod kay mas matarong kamo kay kanila. Dili ba kamo mobalik kanako karon? Ug maghinulsol sa mga sala, ug makabig aron ako moayo kaninyo. Tanawa ako si Hesukristo, ang anak sa Dios. Ug ang mga kasulatan mahitungod sa akong pag-anhi na tuman. Ako mianhi sa kalibutan sa pagdala og katubsanan sa kalibutan, sa pagluwas sa kalibutan gikan sa sala. Busa ang maghinulsol ug muduol kanako sama sa gamayng bata. Kaniya ako mudawat, kay ang gingharian sa Dios maiya. Kay kaniya ako mitugyan sa akong kinabuhi, ug midawat ni ini pag-usab. Busa paghinulsol, ug duol kanako kamong lumulupyo sa yuta ug maluwas. O kamong katawhan niini nga gamhan ng dakbayan nga napukan, kapila ako nagtigom kaninyo ingon sa himungaan nga magtigom sa iyang mga piso, sa iyang pako ug miatiman kaninyo.
O kamong balay ni Israel nga akong kiluwas, kapila ako magtigom kaninyo kon kamo maghinulsol ug mobalik kanako sa tibuok nga kasing-kasing. Salamat sa Ginoo nga si Hesukristo. Naman na ba? Wala na ang kangit-ngit. Ang mga kasulatan natuman. Asa man? Sa syudad sa Bountiful. Ani anata. Unsay itsura? Pagkanindot. Naabatan na ninyong gikinahanglan? May igo na ba mong pagkaon? Nephi! Mga higala! Nakita sa Ginoo nga ang iming luwason. Nephi, ang tibuok yuta na usab. Salamat sa Ginoo nga giluwas kamo. Timoteo!
hatagi palihog ang atong mga higala ug limpyong sinina ug katulgan. Luwas na kamo. Mulahan kamo. Kumen, kumen onay. Hatagi o pagkaon o katulgan kining buotang mga tao. Mulahan kamo. Tan-awa ang akong hinigugmang anak. Kinsa ako nahimuot kaayo nga akong gihimaya sa akong ngalan. Paminawa siya. Tan-awa, ako si Hesukristo, nga gipamatud-an sa mga propeta nga moanhi sa kalibutan. Tan-awa, ako ang kahayag ug kinabuhi sa kalibutan. Ug ako nakainom sa pait nga kopa nga gihatag sa amahan kanako, ug gihimaya ang amahan sa akong pagpas-an sa sala sa kalibutan. Nga niini ako mituman sa kabubuton sa amahan sa tanang butang gikan sa sinugdanan. Tindog, ugduol mo kanako. Aron kamo mohika pinaagi sa inyong kamot sa akong kilid. Ug usab kamo mobati sa agi sa lansang sa akong mga kamot ug mga tiil. Nga kamo masayod nga ako ang Dios sa Israel. Ug ang Dios sa tibuok yuta. Nga gipatay tungod sa mga sala sa kalibutan. Thank you.
Hosana! Hosana! Bulahan ang ngalan sa labing halangdon nga Diyos! Hosana! Hosana!